We going to sleep and good night, Pilipinas. Pangit atong camera anak mo. Sleepy. I'm too much sleepy. Sige, maggara ang akong baby. Baby ni mama. Come na, come. Mag-sleep na ka. Come na ba? It's cold too much. Saya ang akong baby. Uy, sobra. Sorry, kapalangga na ako. Nak, hindi na nak ba kayo? Katurugon na kayo ko. Nanggawas na akong mga bugas. Come na, baby ni mama. Baby ni mama. Tusiyon ni mama, talon! Tayo, tamamang, tayo. Baby ni mama. Ay, pala yung asin mama. Ay, tayo. Pagtaliato kayo sa mama. Pagtaliato kayo. Nag-baby man na ni mama. Isang play na mo sa bala. Sige, mag-play ako sa bala. Tay, baby ni mama kay. Sige, magdala sab. Ang baby na ako. Lablab ni mama. Ito mas lablab ni mama. Ito mas lablab man ko sa akong mama. Kay baby man ko sa akong mama. Baby, ada na ni mama di ay. Baby, ada na ni mama. Sus. Palangga man ko sa akong mama. Dali na ako bake, tapos makasugalan na. Siguro ako construction worker. Siguro ako mekaniko. Pwede nagsibang pula sa mama. Okay? Sobra ka pelanggan ni mama, no? Okay, so baby man na ni mama. Pwede ka asol. Ma. So to si mama sa baby. O niya, kay tuan, sang galing-galing. I like to talk, baby talk to my son. Because I can feel his. I like to talk to you, sa baby talk. I always talk, Hasan baby talk. Because he is a baby. So kuling ni mama. Ang baby ni mama. Baby talk mo na pero ni mama kasi baby ni mama na si Zayet. Sagaling. Islet na pa. Dali na. Wala man good tenet na. Wala tenet, dali na. Pag tayo na kay wala tenet, may sleep ata. We don't have net for today. So we sleep early because we don't have net. And I will upload this tomorrow if I have net. If I have net, I will upload tomorrow. I'm sorry, I'm very much noisy. Yeah. Come here. Come here, nak. Nak. Bakit mag-isma ang baby ni mama? Dalapi dyan ang baby ni mama ba? Dili mag-isma sa mama? Dili mag-isma? Yung karban ang Barbie nga. Toys, uy. You remove ang hand sa Barbie. So, hada nak. Miskin ang Barbie. Tawawa ang Barbie. Tawawa. Ito sa idol. Never niya silang tuwa. Hand sa Barbie. Lagat na mama. Amis na pa yan ni mama si Ate Yang. O si Ate Abi ka o si Toya Jacob. Bakit? Ang basa ni mama. Isip ka ng tangkasyon. Far away man si Ate Yang, yung si Ate Ate ko si Ate Jacob. You play your tank. You play ang tank na yan. No, play. Are you sure? Lab ka ni mama na. Lab na ni mama. Baby ni mama. Pagdali nagdako na, pagtrabaho na construction worker. Happy ang pulos sa mechanic. Sa shop, sa car. You work in the shop of the car?
Badan your salary, you give mama, ha? You give mama badan, ha? Badan mag-enjoy si mama sa imong money. Kulang. Mabi kita mama, kaya magbay ko sa ako ang agrat. Magbay ko sa akong ame, tapos magbay ko sa ako ang girlfriend. Kaya ada ang girlfriend lagi mga kulay, agad mama. Palangga mama kakaaya sa lang ko siya. Palangga asat si mama. Mana magkidanak? Ay! Cold ba? Cold. Ang imong kami. Sleepy na gani ka, oh? No? No, sleepy na mga kang baby. Riders ang baby ni mama. Mapil-sleepy daw siya. Kaya dayon. Life. Kumat sa skuan.